Pagdan sa idul-dulin mo ah. Hala, madi makasaaw. Da idul-dulin na nga talaga. Awan, kagawi din. Alahin pa yatin eh. Puunti papaya, imulam jaro bayam, tamandi kang agdaw-dawat. Siguro, daman pa panamon ya. Awan. Kasta ka ah, madi ka gisurot, agsulsulukan. Sumapampansin ko, kinanahin ka nga unit ti balayaw. Go back to your work. I need to be alone. Nagpadpad da kang ba nga daga? Kastamat pa nagsasaumon. Do you want to know where I did go? Gusto na insan. Nung napanamba talaga gamen. Get my bag and I will tell you. Nangikabilang ba bag mo? Reggie Quarto, di pa kita. Sige nga ro, dapang ko alaan. Urayin nak ditoy. Oops. Masih dato yung George. Patutino mayat. Natulatan, di ba ba? Gusto nato yan. Manimot siguro nga si Dakaton, may mesa mait. Sobra pikit din. Uy, kalamansi. Agswer-swerte. Malaman, tipagloko di bagong, suman nga sa usawan. Okay, thank you. Ato yung bag mo. Apay at datag na nga kastoyatoy. EHK Express ko na napay. Apay napnapanam. Kaya tay. Wala nga tay. Express delivery. Saan man paglulukuan? Apay at dakas jay? Nyalakit din na ya. Damag ka nga damag. Ato ni. Ba man natatag paypayson ta. Tarnakan. Ano to? La, naggapo ka jay. Oh. Man lang inyawid mo nga pasalubong mo't nga road. Talong aldo ka jay, ato'y lang di bag mo? Kita pagbiitak lang mate at saka hana mga nagpasyar jay sa balitin mo brag. Kapang kagayam jay, di ka man lang nagibagbaga. Awan pa'y pasarabong nga sumangpot. Sarabong nga bagbagam kay napurnada nga rod. Apayan ka naka... Di ka nagsasaon. Uri may salang nga sukulit, awan man lang. Kasla kalaubing. Sapsapol ka pa iti chocolate. So nakaluumig ka kay. Natin eh. Yon! Ataman tiket ko kanya minsan. Ito na eh. Crispy fry. Makapangpanang amin ti prito nga manok kahit ko aji crunchy. Huwag ka nang masad. Madilang mit atatitid ko kay. Ito na eh. Labaam. Narugrugi tatan. Pagkas tatarupam. Tama no, danabati nga dolyar na. Ay, nga ano insan? Kita aik lang may tangkang mga ikan. No, danabati. Taka man latan. Paasa ka mo. Panaklatag, luto ka naglaban. Nilakit din kasinsin ko na. Bakitan lang ah. Paspasog mo. Ako man yung pagada ito madinaybagang nga tinakaw ko. Back! Nagalagam ti papayagan kalamansi. Ay, kasi gayam tatan na ya. Agala ka umuna sa kagpakada. Isumo lang aday, ikan nagtumulaan. Tano mati ka makatanggain. Kanya pa nga road. Alangan nga ipasublik ata. Kinapurusay. Bayam, padigwang kanto no makaluto ak. Madi may ibagang nga mangburburala, tararamidag. Dasi dako, nuray na nga padigwanay. Ano agad si Dam? Siya lang ti patigwa mo, pangmalam ko lato yan. Ito ka nga talat tabalayaganin. Tano dati kayo nung makminalim. Pagpanpanunutak pa eh.
Nyagad pulutan ta. Nagbit kang mga desisyonin, nakangig kalaarak. Napay gamin nga madinalabayan ti arak ato tiyang kaon. Kahit mo nga malabayan ka na yun ti arak ata tiyan mo. Idati kam amaw. Agdi tropang mina, idi laod. Minalim nga inom. Ijay pa lang. Kito yun ama balimot. Kinanayin ta nga ginom Ori minalam. Pinyata. Among pagpakilaman na kita. Kita lang. Hindi mabalay. Pagdan sa iduldulin mo Hala, madi makasaaw. Ada iduldulin na nga talaga. Awan. Kagawi din. Alahin pa yatin eh. Puunti papaya, imulam jaro bayam, tamadi kang agdaw-dawat. Siguro, adaman pa panamon ya. Awan. Kasta ka madi ka gisurat, agsulsulukan. Sumapamparsin ko, kinanahin ka nga unit ti balayaw. Ang sulsulo nga bagbagam. Arjala kwartaw, kulkulo ka. Timanong araw daw magtututaw. Alangan nga rumarumarak pa ita. Nung nagurigura nga Tapos nung makita nga rod, rumarak. Artay kan diyo, nang arod. Agkulkulong? Apay, dapat ti papilis mong agkulong ta balayaw? Dapat nakita, passport ajay. Nya, kailangan ti passport ta ni balayaw? Siguro, agabrod kaya. Anya, han ka makasao, tagpaypaysaw. Sige, agabrod ka. Tay busok di bunga na di ka laman sem, kana di ka papaya. Patang kita miracle proud. Patay di dagami jay, siyak caretaker rin. Ay, maday. Awan tiwalak kanyam. Baka ila ko maajay. Diyak agabrodain. Mapana man, tur lang. Manugar ngal daw, sumurta man. Dangar passport mo. Ang garod, madi ba agbalin ti barangay clearance? Tapa nagalag ni kapitan. To kisabanat to yan. Mapanggagabroad. Barangay clearance si gamitin. Pigsamit tama mo. Kurak lang mat baling. Gusto lang yun Isa po lang kati sponsor mo. Taano ko dakadok ang biyahe. Ataman, tano makasakay mo tiroplano no, kasano ti tayab-tayab na tiroplano may. Ate man ti damay kanyam. Adda ba ti fear of high mo? Fear of high? Nyajay. Sige ko RJ ka ngaton. Tapos siyempre makita mo di baba nangato ka law na yun. Numabuting ka tigas jay, madikag balin sakay. Haji lang, mabuto nga. Ay tupay barko ka, kabutang ko ta, nagdatakol ti dilayon. Ang pastalangan na yun. Alangan nagbasta no mapanta Amerika. Tano ta pa'y makadandanon ngay. Ay na. Gagawin din, nagluto ka sa Daemon. Tayo dati pangal daw mo. Malayan pa yata ako na Puunan, tayo mulam di balayaw. Okay, sigurad. Thank you. Han ko ngay mula dyan nagbalay ato di parangan. Mukat. Dumawat lang. Dapat pamukat na. Pagod ka na ba sa kumupas at duming hindi matanggal-tanggal sa pintura ng sasakyan mo? Kahit pa ulit-ulit mong linisin, hindi pa rin bumabalik ang kintab? Ito lang ang solusyon dyan. Ito ang GR4 Magic Gatas para sa pangmatagalang proteksyon at pangmatagalang kintab ng iyong motor at sasakyan. I-spray lang ito sa motor o kotse mo at hintayin ng 3 to 5 minutes. At pagkatapos nun ay punasan mo ng tuyong basahan. At yun, makikita mo na kaagad ang napakagandang resulta. Ang maganda dito, 3-in-1 na ito kaya pwede mo na itong gamitin sa glossy paint, matte finish, at leather and vinyl materials ng iyong sasakyan. Kaya kung gusto mo rin nito, ilalagay ko na lang yung link sa ibaba para mabili mo na rin.